Usa sa mga tradisyon sa kulturang Pilipino, mao ang paghandom sa kalag-kalag. Pipila na ka mga siglo ang nilabay sukad kaniadtong 16th century. Apan, nadala gihapon kini sa bag-ong henerasyon. Atong sayron karon mga kasama, ug unsa ba ang mga tradisyon sa Pinoy atul sa paghandom sa kalag-kalag. Todos Los Santos, araw ng mga patay o adlaw sa mga minatay, undas kun kalag-kalag. Lahi-lahi man ang tawag sa mga Pinoy, apan usa lang ang pasabot niini. Mao, ang paghandom sa adlaw sa mga pinalanggang ni Taliwana sa laing kalibutan. Kay baluta nga sa Kristiyanong nasod sama sa Pilipinas, ang mga Pinoy daghang pamaagi kung ginaunsa nato paghandom ang nasangpit nga adlaw. Nagkalain-laing tradisyon ang makit-an ug mapasa ngadto sa mosunod pa nga mga henerasyon. Unsa ba sagad ginabuhat sa mga Pinoy, ilabi na sa mga kaigsuuna natong Romanong Katoliko atul sa kalag-kalag. Amo unang gihinabi sa opisina sa Roman Catholic Cemetery nga nahimutang sa Madapo Hills ni siyudad sa Davao ang caretaker sa sementeryo nga si Alicia Abo. Diin matud niya nga kaniadtong unang panahon naanda na nga ginaduaw ang mga batang namatay matag Nobyembre 1, samtang ang mga hamto nga mipanaw ginaduaw matag Nobyembre 2. Apan karon, dungan ang ginaduaw ang bisan unsang klaseng edad sa mga namatay nga gilubong sa sementeryo mapa Nobyembre 1 o 2 man kini. Kasagaran jud ang kaning pagkuan sa kalag-kalag, kanang sapit sa uno, nagyod na kanunay magnaman tradisyon sa mga karaan. Ang sa uno, sa mga bata man na, sa pitsa dos mo na ang sa dagko, sa mga dagko nga lubong. Pero kay mo na kuan naman nakasagaran naman yun ba, wanay kuan uno og dos. Nana sila tanan. Samtang nagtuyok-tuyok ang DXDC Aramen Davao team sa Roman Catholic Cemetery aron mag-obserba sa palibot, among naabtan si Nanay Siding Bayod nga may bisita sa lubnganan sa iyang bana. Si Nanay Siding nagpuyo haduo lamang sa sementeryo. Duha na katuig ang nilabay sukad nga nipanaw ang iyang bana tungod sa sakit nga diabetes ug nabiyaan siya kauban ang ilang 8 ka mga anak. Sumala ni Nanay, bisan duha na katuig ang nilabay ug bisan pa man dili kalag-kalag, taga-simana niyang ginabisita ang iyang bana sa sementeryo aron dagkutan og kandila, mga G o halaran og pag-ampo. Duaw lagog. Every week ba ka Dagkot lang kada semana ko na. Usa ang kalag-kalag sa daghang kalihukan sa Pilipinas, diin sagad magkatapok-tapok ang mga miyembro sa pamilya. Gani ang uban, naanda na nga mag-overnight ug sa sulod na sa sementeryo matulog. Pipila lamang sa mga nabatasan na ang pagsindi og kandila, paghalad og ampo ug pagtapok-tapok sa pamilya sa mga daghang ginabuhat sa mga tawo atul sa adlaw sa mga minatay. Gawas diini, dili gyud mawala sa tradisyon sa mga Pinoy ang pagdala og bulak ug pagkaon. Pagkaon nga pwedeng paborito sa ilang nipanaw na nga mga minahal o bisan unsang pagkaon. Gani nagadala usab ang uban og pagkaon nga ilang saluhan atul sa pagbisita nila sa lubnganan sa ilang mga pinalanggang ni Taliwana. Gihapitan usab namo ang usa sa mga naninda og bulak ug kandila, ang Popeng Flower Shop. Sumala sa tag-iya nga si Julie Rivera, usa sa mga dili gyud malimtan sa pagbisita sa sementeryo, mao ang kandila. Diin pipila na katuig ang nilabay nga ilang nahuna-hunaan sa iyang bana ang pagtinda og kandila. Ilabi na kay duol lang sila sa sementeryo. Bisan unsang klase, kadak-on og color sa kandila. Halinon kini atul sa kalag-kalag. Nakakabit na usab sa kandila ang mga bulak. Diin mao usab ang ginabaligya ni Julie. Nagatuo siya nga bisan mo taas man ang presyo sa mga bulak, daghan gihapon ang nagapalit aron ihalad ug ibutang ngadto sa lubnganan sa mga patay. Kanang mga tagtungod ma'am, ila hapon na siguro magastuhan kay kuan mo gina obligasyon mo gina gunog dos. Dalaw mo gina sa ilahang mga patay nila. Magkalahi-lahi man ang mga tradisyon nga ginabuhat sa mga Pinoy atul sa kalag-kalag. Usa lang ang labing importante ni ining tanan. Kini mao ang paghandom sa mga minahal nato nga nipanaw na ug ang paglabas sa matahom nato nga kasinatian ug ang tumang kalipay uban nila sa dihang ania pa sila uban nato dinhi sa kalibutan. Alang Sandurao 2017, Radyo Manrens Barbarona, Tatak RMN.